Ang RMN drama muddalig kaniyo ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong gratis ako, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasargan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagkunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ayaw ko mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, sound Aldwin Nacuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Dili pagyud ko musud anang gugma-gugma. O kung naingnon ko ikaw, nga di ko makontento, kung di ko ni musugton karon. Ayaw lang taon pa mo ko, senyorito, uy. Mamugos ko. Ibog ko nimo. Busa, musugot yun ka nako. Laino, suluha lang na nyo rito. Usa? Ayaw kong sultihik sama, ana, ha? Oh, si Daddy. Kasambok pa din niya. Hello, Daddy. Pagkawasa ka na si Maiji. Oh, Daddy. Pagkawasa! Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Pagkawasa, Federico, karon dayon. Oh, Daddy. Di ako sa gawas. Ayaw pabutang nga sudlon ko ikaw diha. Okay, bye, Daddy. Miss Maiji. Nyo rito. Una-una, as makadaghang higayon ako gitanyag nimo, ha? Timan nga daghang babae ang nangandoy na ako. Sila lang nyo rito. Maiji. Okay. Makagawas ka na. Salamat, senyorito. Yato, tika. Saman, ikuyawan ka? Ha? Ay, wa man. Wa nyo rito. Klaro kayo nga gikuyawan ka. Nang luspad ka. Bitaw nyo rito ang gikuyawan ko. Ayaw ka kuyaw.
Pero magutan ako. Unsa man? Uyab mo nga tina? Unsa? Unsay uyab? Tumboy man na sa tina. Uyab mo? Uy, dili taon nyo rito, uy. Mao ba? Ayaw kumpiyansa ka nga tina, ha? Ayaw kumpiyansa na niya. Kay sa akong tanawa na, tumboy na. Nyo rito. Oh. Tanawan ninyo, Blackie. Atina. Ang akong anak, si Federico. O, Tod! Nigawas na. Ha, Tod. O, kuyog niya si Miss Maiji. O, sa man na siya? May apil na sa pagpalista sa beauty contest. Nga himuon. Nyor. Aha, Don Tiborcio. Very good. Daddy, Oh, yanas ba very good. Unsa man ni siya? Usa siya sa mga kandidata sa beauty contest nga pagahimuon atol sa akong birthday, Daddy. Very good. Wow. Beautiful. Gwapa, Dad. Dili ba? Yes, iho. Matahom. Musugot ka ba, Dad? Nga kini si Maiji maoy ako maasawa? Hala, uy, nyo rito, uy. Ako lagi konsultang daan si Daddy Tiborcio nako. Unsa man, Dad? O yun ka ba nga kini si Maiji maoy akong pangasawon? Uyon kayo, iho. Kadungog ka ba, ha, Maiji? O yun si Daddy nga ikaw ang akong maasawa? Kalusa ka mo magpakasal. Hala, uy. Nyo Tiborcio. Iha, Maiji. Dakong kitong uyon. Ang grande ang kasal nga mahitabo. Kay alang sa imong kasayuran, gusto na kong maminyo kining akong anak. Nyo Tiborcio. Nahibaw ka? Kung kini si Federico ang imong mabana, huwag kay giangay mahayan. Tungod kay ang kasiguruan sa pagpuyo na ana. Si Federico ang manunod sa akong katigayunan. Ang akong kayutaan, 3,000 hectares. Ang akong panagatan, 5 kalansa. Ang akong gasolinahan, 20 kabuok. Ang akong apartment, 20 kabuok. Dili na kamo mapurdoy ni Ana, Miss Maiji. Kalusa ang kasal. Uway kasal nga mahitabo, Don Tiborcio. Unsa? Pero... Man may magkauyab ni Senyorito Federico. Busa, uway kasal nga mahitabo. Federico? Oh, Wa di mo magkauyab? wa pa, Dad. Oy. Pero tungod sa imong gisulti nga ako ang manununod sa tanan mong katigayunan, o yun ang nas Miss Maiji. Ha? Nyorito Federico. Unsa man, Maiji? Uyon ka ba? Nga mahimong asawa sa akong anak? Dili pa, Don Tiborcio. Uy. Miss Maiji. Sorry, senyorito, ha? Don Tiborcio, di na mi magdugay. Mga to na mi. Okay. Wa man ka mo maningog, Blackie. O Gartina. Kuan, kining, kuan, naminaw lang mi, Don Tiborcio, naminaw mi. Ikaw, Atina, unsay kasulti mo? Wara, Don. Minaw lang mi. Di ka mo palista sa contest? Ako, Don? Yes, ikaw, Atina. Di ko hilig, anak. Don Tiborcio. Giofira na nako. Entrance lang. Kung pananglit, mooyon siyang moapil, mawa na interview.
automatic nga apil og 30,000 pesos. 30,000 pesos bigla. Oh, diya na yun. Ha? Akong ihatag kung uyon siyang mo apil. Nan, unsa man? Uyon ka, Athena? Kuan Don kining Kung mo apil ka, punan ako og 20,000 pesos. 50,000 pesos na ang tanan. Kana kung mo uyon kang mo apil. Uy, unfair man na sa uban, Don Tiburcio. Ang uban mo dawat lang 10,000 pesos kung qualified. Unya ako, dako na noon kaayo. Why magbuot ka na mo, Athena? Tungod kay kami may muhatag sa premyo. Ayaw lang Don. Tungod kasi ako nagikaingon. Wa ko'y hilig anang beauty contest. Tumboy mo kuning bayhana, dad. Federico. Ato na mi Don Tiburcio. Og salamat sa tanyag. Mga way batasan. Tanawa, dad. Mga way batasan. Mga maot. Murag unsay kahimtang. Hilas! Iho, Federico, relax. Relax. Dili sa tanang panahon nga maangkon mo ang usa ka butang sa tumang kasayon. Dunay maangkon nimo nga mag-agi ka og kalisod. Pero tamis ang kunon. Daddy. Naglagot ko, dad. Naglagot ko, daddy. Gibalibaran ko ni Miss Mighty. Tingalig. Tungod niya itong animal na ko, dad. Kinsang animal ang dako. Tingalig ka. Tingalig tungod atong tumboy nga Athena, dad. Si Athena. Tumboy. Klaro kay mga lihok-lihok at tumihana, dad. Ha? Klaro kayong tumboy gito siya. Ha? Og permis lang magkuyog ni Athena at itong Maiji. Musa, may puruhan nga mag-uyab yun sila, dad. Uyab siya sa tumboy. Kung si Athena tumboy, pero wa mausab ang iyang lawas. Babay gihapon siya. Gikuyawan jud ko ganiha Athena. Laliman ka. Iya dayon ko nung pangasawon. Ngiga ko niya. Ipakasal dayon mo ni Don Tiburcio. Bahala na lang sad uroy. Digit ko masugot. Pero, mamilyonarya ka. Tungod kay bugtong manununod, Senyor Federico Katigayunan ni Don Tiburcio. Unsay kapuslanan nga maangko na kong tibuok kalibutan, noy. Pero wa ko'y kalipay. Maiji. What's the matter? May sakyanan nga mihunong. Uy. Hala, mga lalaki nga doon. Og pulos may arios ang ilang mga ilong. Ingon man ang dunggan. Ayaw mo kadlo ka. Pati ka lang na. Ala, di ang paingon na to. Taga-subuhok, pinasapid, pinabukas pa ang jacket. Ug di ang paingon na to. Panganda mo, kumpati ni. Ha? Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.